Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Kung inyong nabantayan, sa panahon nga ang mga parokya nato dinhi sa Pilipinas, daghan pa mga missionaries o kadtong mga dili pa Pilipino ang mga kura, daw dali kaayo ang pagpabunyag. Gani ang pari pa usahay ang mamugos ug mamili sa pangalan sa bunyagan nga bata, humandayon kini mapanganak. Usahay pila ra ka bulan human sa ilang pag-abot, aduna na dayon mga daghang binunyagan. Dili kini tungod kay sayon ra ang bunyag o walay bili ang pag-andam. Kundi tungod kay klaro kayo sa ilang hunahuna nga ang bunyag mao ang pultahan sa kinabuhi diha kang Kristo. Sa ilang pananaw, kung ang usa ka tawo mudawat kang Kristo, dili na angay dugay-dugayon pa ang pagpasulod kaniya sa grasya sa Dios. Ang bunyag mao ang pagsugod sa usa ka bag-ong komunidad sa pagtuo. Kaniadto, ang tumong sa mga missionaries mao ang gitawag nato og planting churches. Magtanom, magpahigayon og pundasyon sa simbahan. Dili lang sila nagtanom og mga individual og mga magtutuo, kundili nagtanom og tibuok komunidad. Ug ang bunyag mao ang unang binhi. Ug kung ikumpara nato sa atong panahon karon, mas dugay na ang proseso tungod kay mas komplikado naman ang atong kultura. Mas lawom na sad ang mga pangutana sa pagtuo ug mao nga mas dako na sad ang responsibilidad sa pag-andam. Apan ang tumong nagpabilin gihapon, dili lang pag-usab sa batasan, kundili pagtukod og kinabuhi nga nasulod sa kahayag ni Kristo. Sa ebanghelyo nato, makita nato ang pagsugod sa public ministry ni Jesus. Take note, wala siya nagsugod sa templo sa Jerusalem, kundili sa Galilea, sa dapit nga giila nga kangitngit, lugar sa kangitngit. Dinhi nato masabtan giunsa sa Dios pagtukod sa iyang gingharian. Pinaagi sa kahayag nga mosulod sa tinuod nga kahintang sa tao. Unsay makutlo nato sa atong ebanghelyo karon? Unang punto, si Jesus mao ang kahayag nga midan-ag sa kangitngit. Ang ebanghelyo nag-ingon, the people who sit in darkness have seen a great light. Matthew 4:16. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakita og dakong kahayag. Ang kangitngit dili lang kakulang sa kahibalo, kundi kahintang nga espiritual ug sosyal. Kalisod, kawad-on, sakit, pagkalayo sa Dios. Ang Galilea giila nga layo sa relihiyosong sentro, apan didto misugod ang kahayag. Ang kahayag nga gisgutan si Kristo mismo. Wala siya maghulat nga ang mga tao moadto niya, siya mismo ang miadto kanila. Mao kini ang timan-an nato permi. It is always the initiative of God. Ang Ginoo gyud ang unang moduol. Mutabok ang Ginoo padung sa atong kahintang. Mao sad ni imbitasyon sa atoa nga dili ta maghulat nga mahimong andam ang mga tawo nga moduol sa atong simbahan, kundili pinaagi sa atong mga maayong buhat ngadto kanila ato silang madani. Si Pope Paul VI nagkanayon, the church exists in order to evangelize. Ang simbahan anaa aron magwali sa ebanghelyo. Kini nagpasabot nga ang simbahan dili mahimong magpabilin sa kahayag ra. Kinahanglan mutunog sa kangitngit uban kang Kristo. Ang ebanghelyo dili lang ipahayag sa pulong, kundili ipakita sa presensya, sa pagpakig-uban o pagpakig-ambit sa kasakit sa uban. Busa, ang kahayag nga atong nadawat, dili para itago. Kung kita nabunyagan, gitagaan ta og kahayag aron ipasa. Ang pangutana, asa man nato gidala ang kahayag ni Kristo? Gidala ba nato sa atong pamilya? Gidala ba nato sa atong trabaho? Gidala ba nato sa atong mga komunidad? Dinhi makita kung buhi ba gyud ang ebanghelyo sa atong kinabuhi.
Si Jesus mao ang kahayag nga midanag sa kangitngit. Ikaduhang punto, ang kahayag ni Jesus makita sa tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa tao. Nilibot si Jesus sa tibuok Galilea, nagtudlo, nagwali sa maayong balita sa gingharian o nag-ayo sa tanang naisakit. Si Jesus nagwali og nag-ayo. Nagwali og nag-ayo. Dungan jud na. Nag-uban jud na. Nagwali og nag-ayo. Pasabot nga dili buwag ang pulong ug ang buhat. Ang gingharian sa Dios makita dinha dili lang sa pamulong kundi diha usab sa nahimong kausaban sa taong nidawat sa maong pulong. Ang pag-ayo nga gihimo ni Jesus dili lang pisikal, kini timaan nga ang Dios naghari na ug ang gahom sa dautan dili na maoy naa sa tao. Ang mga tao miduol kang Hesus tungod kay ilang nakita ug nasinati ang iyang kaluoy. Ang simbahan karon gitawag dili lang sa pagtudlo sa husto nga doktrina, kundi sa pag-ayo sa mga samad sa kalibutan, samad sa relasyon, samad sa atong nagkadaiya nga mga kahintang ug dignidad. Ang ebanghelyo mahimong tinuod pinaagi sa yano nga pag-atiman, pagpaminaw o pagtabang nga atong ginapadayag. Dili lamang isip mga individuals, kundi isip simbahan nga nagkahiusa. Kung ang simbahan magpabiling lang sa pulong apan walay buhat, dili kini mahimong tin-aw nga timaan sa gingharian sa Dios. Apan kung ang pulong mahimong unod sa atong mga lihok, sama kang Kristo, ang mga tao makakita nga buhi ang Dios. Mao kini ang tawag sa matag binunyagan, mahimong sakramento sa kahayag ug kaayo sa kalibutan. Ang kahayag ni Jesus makita sa tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa tao. Story time. Sugdan nato sa pangutana. Nabagyoy mga tao nga naa sa kangitngit. Sa Biblia, ang kangitngit nagpasabot og kahintang nga walay direksyon, walay paglaom, walay kasinatiang buhi sa Dios. Ang kangitngit dili permi makita sa mata. Usahay kini anaa sa kasing-kasing. Ang kahadlok, ang kasakit, ang sala, ug ang kasinatian sa pagbati nga daw ang kaugalingon walay bili. Sa moderno nga panahon, makita gihapon nato ang kangitngit. Halimbawa, kanang depresyon bisan daghan ka og kahimanan, kanang kagubot bisan daghan og teknolohiya, og kasinatian sa isolation bisan hitsas na ta sa mga gadgets sa communication. Ang people in darkness karon dili lang sila layo sa simbahan, kundi usahay sila usab anaara mismo sa sulod nini apan nabati nila nga sila nag-inusara. Dili kita tanan mahimong missionary sa layo nga dapit. Apan kita tanan mahimong saksi sa kahayag sa atong kaugalingon nga palibot. Mga igsuon, mga anak sa Dios, atong hinumduman nga ang gingharian sa Dios dili lang realidad nga atong gihulat. Kini usab realidad nga angay puy-an ug ipadayag. Pinaagi sa yano nga pagpakabana, pagpasaylo ug pag-alagad, mahimong makita sa uban ang kahayag ni Kristo. Dili nato kinahanglan mahimong perfect. Kinahanglan lang nato nga kita mahimong matinud-anon. Bisan sa ato mga ginagmayng buhat, kita usab mahimong saksi sa gingharian sa Dios. Dili lang sa pulong, kundi sa buhat sad. Kaysa dihang makita sa uban ang kahayag nga atong gidala, ila hinaot masabtan nga tinuod gayod ang maayong balita ni Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Pelmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano,
kinabuhi sa pagserbisyo.